Para sa ako lang, mas maayo pa nga way maminaw sa imo. Mas maayo pa nga way mo suporta nimo. Kaya nga naman, kung naa kay gi-expect sa usa ka tawo, ug di nila mabuhat ang imong gi-expect, mag-uulang ka ug sobra kang masakitan. Karon nga paminaw nimo nag-inusara ka. Wa kay kasangpitan og tabang. Way gusto mo tabang nimo. Ayaw kaguol. Kay dira ka makakat-on og kinabuhing independent. Dira ka malig-on. Dira ka makabarog nga ikaw ra. Dira mag-expand imong hunahuna. Dira magamit imong diskarte. Lahi ra jud kung naaon ta kay gisaligan, pero di man di masaligan panahon sa kalisdanan. Musamot na noon ang kasakit nga imong bation. Ang suporta nga imong gipangita gikan sa uban, mabuhat na nimo sa imong kaugalingon. Aya ka makighigala sa uban, makihalubilo sa uban, makigsuod sa uban, unaha sa nga isuod imong kaugalingon. Kay moabot ang panahon nga kaugalingon ra nimo ang imong luwason. Kay wanay laing tawo nga moduol nimo. Tinuod nga moabot na nga panahon. Natistingan na nako, maong nasulti ko ni sa inyo. Sa pagkakaron, wala ka mag-inusara. Kauban nimo imong kaugalingon sa pag-atubang sa problema. You have you, and that's the best of all. Best you can ever get. Ikaw rin nakaila sa imong kaugalingon. Ayaw pag-focus kung unsay nahitabo sa gawas. Pag-focus kung unsaon nimo pagsapnay imong kaugalingon kung moabot na ang panahon nga magkalisod ka. Just seek within yourself, and I hope you find happiness in yourself soon.